Mga persons deprived of liberty sa Talisay City BJMP Facility, nahatagan o higayon nga makasaulog atol sa pagtapos sa Buwan ng Wika, ilang nasinati ang mga kalihukan nga sagad sa saulogan lang sa mga tinun-an. Gipaagi kini sa PDL sa panagtigi sa balak, pagsayaw sa folk dance, slogan o poster making contest. Usa kini kapaagi aron masinati sa mga PDL ang posibleng wa nila masinati kanayanto. Ang mga BJMP personnel uban sa ilang mga warden ang nagsulob usab og barong Tagalog o Filipiniana. Gitambungan kini sa pipila ka sakop sa Talisay City Division samtang read a book og feeding program gihimo usab sa mga personnel sa Talisay City BJMP sa Maghawai Elementary School. Gitudluan sa pipila ka mga personnel sa Talisay City BJMP ang mga tinunan sa grade 1 og nihatag og mga pagkaon sama sa champurado, pan og mainom. Matud pa nga usa sa ilang advokasya ang mapabusog ang kabataan sa kaibaw o ang ilang tiyan.